Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Ay mo balik ko sa farm eh. Adto ko dito Miss Tambay. Lisod na guys ma'am. Sige nagpasingit na ko. Kuyawan ko masipyat ako. Nagkita, nagkita. Ay. Say ay, ha? Say ay! Nagtuo kang makaikyas ka na ko? Tugani ko. Imo ba yung nahatag kang dobi ang suwat? Nahatag lagi bay. Nahatag lagi more pa. Oo, more pa. Uban ni ko sa ila. Ha? Di ko eh. Sa dili ka? Kung ba natin ka bay? Apel kung di na nung pasak mo sa ila. Bay. Ano lang. Sige lang padaog suwat si Nubi. Kay anda mo kung mudaog mo hatag ni Nubi. Pero kung muban ka na ko, ang tuod ko, di na ko makasakas ila. Gusto kong makakita niya. Bay. Doon naman ka kay litrato ni Nubi. Ang litrato nila sigig tanaw aron magtagbaw ka. Uy, nagkaminus ka ba na ko, ha? Bay. Ayos. Ha? Gawas pa, kung pasakyunti ka, doon na may muharang nimo. Oh, di hapon ka makalusok. Unsa man? Abang tumboy. Murag, wa pa man. Pauban na lagi ko! Sus, kuyuwan may ko ni bay eh. Di lagi tao may mo. Di lagi tao ka makalusot. Kaya doon na muharang nimo. Ano na lang. Ay kay mayo kun manindan lang kag taho. Unsa ka? Ang buto yung pasabot ba? Kanang magpakaro inon ka nga maninda kag taho. Kanya, dako ako pagtuo nga di ka niya mailahan. Una. Maninda ko tao. Di lagi ka mailan sa sinugo sa tumboy. Labi magkaho kag ka ng buli. Unya, Buli. kanang, nya, butangan ni mong buling imong naong. Lusod na ka na. Tuod, no? Unya, ato na ko ba ha? Hoy! Hoy, bagre! Animal! Animal na kalusot ka na. Pero, maayo mo sa dungiyang sugyot, ha? Kung mag-disguise ko nga tindirog tao, di gid ko mailhan. Kumusta naman pinangga na akong asawa? Gwapa lang gihapon. Kana may gusto na akong madungogikan sa akong love. May gift ko para sa akong asawa. Gift? Yes. Og nakasiguro ko nga excited ka sa akong gift para nimo. Bisag unsa, basta gikan nimo. Ma-excited magyud ko. Mahalo na sad nga alas, no? Gold necklace. Daan palagi ko. Pero abi nimo, mauwa ba ako musulob sa imong hinatag? Nga naman. Tungod kay, maumandayo ako manaho na ang ilibak sa mga tao. Ginakailan na tong duha. Labing siguro, makaingon yun sila nga, usa ko ka gold digger. Malas lang sila kay dili siya may ako asawa. Ay, kadit ha. Akong kuha ng kwintas. Nandaling! Oy, ikaw man gud ay ni Chokoy. Diin man ka. Sorry lang. Ano ba na? To dagang prutas si Nobe? Ay, tuwa pa, oy.
Murag nang harvest man ka sa katapusan nimong adto sa bahay. Giganahan kog harvest sa mga prutas ng hangtod katong pesmel sad. Giganahan kog kanang hiyod-hiyod sa tutoys baka. Ikaw, gyud, Chukoy. Ay, adto ta sa bahay. Miabot naman si Alma. Aha. Ni ana si Almanang? Yan na lagi. Na adto ta sa bahay na. Aron iya kang maila-ila. Nangita sad baya to nimo. Ay mo ba? Aw, dali day nang. Sakay day nang. Aron, mangadto na ta sa inyo. Imong giinom ang sobra na kong gatas? Nga naman, day. Hala, di ko kin makalakaw. Magduka ka gyud kay mikaon kag sobras mapdos. Sus, too, makaana. Ah. Uy. May sakyan na laging mihunong. Tingali. Kinsa? Si Jack? Nobe, di si Chukoy ay. Niya day si Chukoy Love. Imo na gyud siyang maila-ila. Ikaw din si Chukoy? Kumusta? Okay ra. Oy. Unsa maning mipilit sa kong kamot? Oy, hala. $. Para na ni mo, Chukoy. Sa imong pagkatiman sa kong asawa. Aha. Kuhaon ko kaning $. Wa man ko maana dog ingon ini oy. Dako kag natabang sa kong asawa. Gidadaan man ko nun ni mo siya 5 ka botilya nga fresh milk. Mahal ba na? Mahal lagi. Pero kuan man good. Sa amo ra man sa nagong baka kanang gikuhaan ako sa gatas good. Og amo na sa nang mga tanom kanang gi harbisan ako sa mga prutas. Dako mig utang buot ni mo, Chukoy. Ikaw pag yung milaban ni mamataling. Busa, igo na kayo ng $100 sa imong kaayo. Aha. Pila kay ilis ini no? Mga 5,000 ginakapin. Hala. Kadako gud ini. Wa jud ko makadawat og ingon ining kwartaha da. Dako ani uy. Taho! Unsa ron? Taho! Taho, Love. Makaon ka, ana? Ambot lang. Uwa ko makasuway, ana. Mukaon ka? Ayaw mo palit anak. Ayaw. Ha? Nga naman, Chukoy. Kuan kanang kaila mo good ko anang naninda og taho good. Kadyo lang sa ako sa lilion kung maobo gyud na. Kun siya ba? Kinsa? Si Jack. Chukoy, ngano nakaingon man ka nga si Jack to nanindag taho? Kining pasaylo alang ko nang ha. Pero hapit mangud ko niya lubaga ang akong liog kay muuban lagi siya nako dinhi. Mo to ako siyang giingnan nga kining magtakuban lang siya og tindirog taho. Kaluoy sad bayang Jack, no? Ay, saonan sad, oy. Nag-una-una magminal dito. Dili na hinuon siya magkasudin, he. Kining nang island yung mo kumpiyansa nang ha. Basta doon na kaya manindag taho nang. Pero may majudo na yung musuro yung taho din di ba? Oh, pirmi na. Mapalit man gani usahay si Nobe. Karon nang ayaw yung mo kumpiyansa ha. Kay mahimong si Jack na jud mo oy mapalitan og taho ni Nubi. Ay, akong bantayan si Nobe, oy. Nga dili gyud mo palit og taho. Oy, hala, ang akong cellphone. Oy, hala, si boss. Boss! Long time no hear. May gitunan ko, Chokes. Examine na mo guna mo. Kaya, kumusta naman si Nubi? Boss, kining murag maklaro naman ang tiya ni Nobi, boss. Mabdos gid? Maugid, boss. Murag ganig, nalipay si Elma. Ang tumboy ba? Tumboy. Asawa naman gani mo ihang isip ni Nobi? Ay, sagdi na lang siya, Chukoy. Boss, unsa mo gid, boss? Kinsa man jud day tag-iya sa gimabdos karon ni Nobi? Ay, lagi pagsigi pangutana. Ha? Ay, boss, naisa mo kan, boss. Katubang gingan na Jack ba? Sige ko niyag atngan.
Nahadlo ka? Hadlok, oy. Kanang tagaan lang taniya o kanang hubog-hubog. Unya, hipat siya uroy ko, no? Hay, wa jud dungog kay hubog mo nakapatay na ko. Ay, pag-isgot na eh. Nung sumang ka. Huwag kapasidad ng mupatay si Jack. Talawan tok tawahan na. Boss, you cannot tell a man under the mango tree. Sa? Kasabot ka? Adi pa boss ay gilingaw lang ka boss. Gilingaw lang nako nga akong kagalingon boss. Buang nga boss eh. Bago mang abot si Alma sa abroad boss. Iya pa gulim gilamano boss. Og buang nga boss. Mipilit man ang $100 akong kamot. Huwag ni mo yuli? Aw, nagpaka-aroin sad ko boss eh. Giuli ko nohen ako. Pero aman daw ta. Haskang lipayan ako boss. Karon pa jud ko makadawat og ingon anang kantidad nga dollars. Imo na kipailisan? Ay, wa pa boss ay. Iuli na. Aha. Iuli yun. Boss, dako kinig kaning dako kinig kahimuan sa akong kapobre boss. Maong taon boss, maluoy ka. Okay, sige. Ayan na lang iuli. Ha? Ay, salamat boss. Ay, maminyo na yung gawin ni boss. Paminaw, Oh. may gipadaan na sagdo sa imong ATM. Para to palit og preskong prutas ingon man first milk para ni Nobi. Boss, wa pa jud ko nimo matubag ba? Boss, kinsa man jud nakapamabdos ni Nobe. Boss? Boss? Ay, giahak na. Gipag nga na sad ko. Eh, bahala na eh. Basta niya na ko ang $100. Nga numing gawas man ka. Natuog na si Alma. Ano wa masad ka matog? Umang ko magduka. Nagpaabot ka sa tawag ni Ronel. Wow, uy. Ay, Nubi. Ayaw lagi paglimod na ako, na. So, hito na kay ko sa imong batasan. Pero, kung mahimo, pugni ang imong kahinam. Ni ara man di ka sa kwarto ni mama. Ay, migawas ko kay maayo mang pagkatuog ni mo. Nganong nakamataman ka? Ang paghikap na ko, wala naman ka sa kong tupad. Mao tong madali kog bangon. Hadlok magani ko. Nganong nahadlok man ka? Nga mawa ka na ko. Kung mupiya ko ni mo, uwa ni amahan na nga akong anak. Dali na. Mga tuog na ta. Unlan sa kong bukton, be. Oh. May bagting lagi mo cellphone. Ambot lang. Ako'y tanaw bikin sa nang nanawag. Kagabi na aron. May nanawag pag yun mo. Ako'y tanaw love kinsa nanawag. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!